Himmanan sa kaawit. Mayong adlaw kanyong tanan nga mga suking di paminawan, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Jake. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, alihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Pagbigyang muli. Recorded by X Thunder Gaming. Kinuo ko ni mo, Jake. Kanusap pa magduga mag-usap, ha? Mama, saray. Sa iyo boys buntag ko, nagyaw-yaw na siya kaya. Ang araw sa di ko magyaw-yaw. Nga sa'yo pa kayo buntag. Pero pila na kabuok ang nangita ni mo din, he. Naay mga babae. Nasa mga ginikanan sa babae kay imo ko nung gihilabtan ang ilang mga anak. Sus, ape nag-uunsa. Nung Jake, kung wa kay kaluoy sa mga babae, kaluoy iintaw ni mong kaugalingon na lang. Kay basin og magabaan ka, anak. Ha, tuom kagaba may. Uy, Ato na ko ma, guduti na ko. Jake! Asikang lingawan ako gabi bay. Ako masad. Aw ikaw. Sigurado yung kang nalingaw kay. Nawa lagun mo kalad sa ibong chicks gabi. O lagi. Pero tingnan para sa kong ube. Kana na huwag na inom eh. Ay, kuwang pa na. Ato na usmano niya. Aw, sukol gapon. Og, nasa gawin invite nga chicks ha. Og magdako na siya amiga niya. Ikaw rin bahala sa amiga ha. Sos, maliit na bagay. Si Ariana. Og, ang young friend, si... Sheila, akong best friend. Hi, guwapa. Hi. Sheila. Hi. Hello. Jake. So, ikaw na yung bahala sa kong amiga ha, Jake? Okay na ka? Wag di lagi kami ngutang. Nakiwawan lang ko, good. Nga naman. Uwa ko manad og ingon ani nga mga lugar. Og, dili sa ko manginumay. Mao ba? Pero, sige lang. Okay ra ko. Gawas na? Ha? Sorry, Jake, ha? Pero dili ko sama sa uban nga musugot ra nga dadon bisan asa. Oh, what? Ay, kabala ka. Okay daw utang tuyo ni mo. Di sa tika type mong di ka hilaptan. Oh, aray, ha? Sige, tanaw, eh. So, okay na ka nga. Wala na ta dito? Oh, thank you, ha? O, isa pa yan. Naamong na lang hinuon ka. Nag-party uta ka karon. Bisag ingunani ko nga hilig kay party, pero di sa gigugunahan ko na ko'y kauban nga dili komportable. Wow! Gentleman, di ay ka. Medyo. Sa kamara ko dili gentleman. Har har. Dili lagi ko nung mada sa mga ingon anak, Jake. Wag ako. Uy! Nga ba? Lahi siya sa mga babay? Oo, bay. Dili mo siya sayon, good. Pero pag lisod kang sudlo ng iyang kinabuhi. O gihibong sa gabi nga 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 wako maguna-una og binastos niya. Bisag ako na siyang gibinuangan. Pero pag taas ang respeto niya. Ay. Ay. Basinog mo na na magkapausap di mo, bay. Ano? Kada mga yung na klase sa mga babae ang makaparealize sa mga lalaki. Ug basig siya na gyud ng bayan. Bay, yaw si man. Nakuha ba ni mo yung number? Aron agdahon lang ni mo siya date. Recorded by X Thunder Gaming. Magkikita pa? Oh, kana kun okay ra nimo? Oo. Kung makikinom ka, sorry. Pero dili ko. Ah, ha? Uy, dili pwedeng mo inom, uy. Ayun na lang. Salamat. Kahanggaw baguday ni mo, eh. Imong gipili ang inom kay niya. Di ko ganahan ng pugnan ko, ma. Aw hinuon, basin og wa gyud kay gusto anang bayhana. Kay ang tinuod nga nakagusto no, bisan pa og dili ka sultian, ikaw na mismo mo'y mag-usab para niya. Ma. Di dayon malagi ka pagkikita. Ganahan mo ko makakita nimo. Basta kagiingnan natin ka, ha? Dili ko ganahan makig-inom. Yes, boss. Ikaw may masunod.
Nagpabukid mo? Oo. Tayo patin pa. Di ba ka ganahagbukid? Kaya mo nagbabungol sa kabingaw? O lagi. O niya. Nga naman. Usa man din hitabo. Wasugan kay bawang ano ba? Ganahan ako mutuman siyang kung siyang gusto. Basta ang importante na ko nga makauban ako siya. Ay, ay. Murag naagi na doon landry ba? Ha? Doon na ko ba? Nga in love na ka. So? O kini mo isuot siya muna ako na, ha? Kung manguyab kag ingon ana nga klase sa babae, grabe kay mga adjustment pa. Siyempre, dili mo parte, dili mo inom. Gusto og mingaw og boring nga dapit. Bay, mangnor niya ako. Sa di pa kamusuod siyang kinabuhi. Sakto imong amigo. Ma, Pero kanang tanan, dili na nimo igsapayan kung nakagustong gyud kaniya. Kay kung ampingan nimo siya, syempre, piliun gyud nimo asa siya mas komportable. hinoon, andam ko mag-usab para niya, ma. Maong, di ko magduha-duha og sud sa iyong kinabuhi. Aw, malipay kung mausab kaniya, nak. So, unsa man imo na siyang panguyaban? Sigurado na kita nga manguyab ka na ako? Hindi mo kung dili na ti ka paimnon. Wala agon. Oo, biyaan na ako tanan. Basta, dili na ko ni mo biyaan. Sige, good. Unsay sige good. Sige na. Uyab na ta. Oh. Thank you. Tay biliban ako ni Ubay. Pila na gyud kabuan nga wa ka mo inom. Ang sabi mo ka. Ingon na ako mohatag og importansya sa usa ka relasyon, bay. Pero yung gabi ba? Hmm. Ato may mag-celebrate sa akong birthday sa bar. Kitang ubanan lang kaya na. Saman, ato mo? So ayan ako ingon si Sheila, bay. Dili ko. Pero, babe, birthday na sa kong amigo. O, usa pa, naman si Ariana bitaw nga, amiga ni mo. Di ba pwede nga, bisag ka? Dili lagi ko. Ako kung gusto ka mo ato, ikaw lang. Sobra, masuk ka eh. Nga naman. Gikapoy na ka? Napula na kas boring nga kinabuhi kauban ko? Ang bote mo. Mo rin nakatunga karon. Pinag-away ni noon day mo. Ubay. Ingon ana magida si Sheila Jake. Mao ganing gidan ako siya sa bar ato nagkita takay para makasuway siya og nightlife. Pero di man siya ganahan. Ako pa ni mo ba no? Itagay na lang na. Ug puslaman nga niya karon din eh. Hala, mag-enjoy na lang. Sige, tagay. Lipong ko. Dali na kay ka mahubog kay wala makainom-inom. Bagod. Imong amigo ni unag lakaw, nako no emergency. Sus. Oo, katong emergency eh. Nato ilang chicks eh. Mao pa? Ay, sorry, Ariana. Sorry na. Slide mo ko nun. Hubog ni kay ka. Sige lang. Makabawas naman ko anang imong amigo niya ba? Usaw ni mo? Basta. Jake, nalipong na sa daya gid ko. Mangita sa tagapahuwayan na. Ariana. Di ba? Please, tagi kong chance ka makabaho sa bukutan ni mong amigo. Ha? Ako yung magabiton. Mangita pag yung uglain nga naama ka. Dali na pa. Ariana. Salamat kay sud sa usa ka buwan kapin. Imo na gid kong giatubang. Oo, Jake. Kaya naglibog pa ko itong panahon na if angay pa ba na itong padayonon. Padayon mo. Dili na ko, Jake. Ha? Buwag na ta. Nahibaw ko sa hitabo ninyo ni Ariana. Sila. Kuan, wato na ko tuyo ah. Promise. Hubog na ko to. Unya, paunsa pa man na nimo.
nga mabdos naman ang ako, amika. Unsa? Barugi siya, Jake. Kay musamot akong kalagot ni mo kung dili mo siya barugan. Sheila, sorry. Pasaylo ako. Nagbahay kay ko. Sorry kayo. Kung mabalik pa lang ako. Kung mabalik pa lang nato, wa na lang unta ko musugot nga ma-in love ko nimo. Sheila. Ay iyong pagbigyan ako nagkamali. Kung kanus ako nausab og nakakita og babae nga para nakidnakaw, ako pagiling nausikan. Maong grabe akong pagmahay sa akong nabuhat. Ug sa kada to, nilikay na gid ko sa inom ug sa laag. Dinhin na ng kutob, ug daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mo kita manghigalan kaagi ni Jake nga taga Pardo, Cebu City. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit kadikalahan, pagbigyang muli. Di ko kakayanin kung